Once again, may maing gabi, you know, sa ato sa mga viewers, sa atong Facebook Live, sa atong ipanginaot, nakabuli na nga nagtanaw, makaya mo usap mo sa pagpangutana, o sa pagkomentaryo sa ato nga pagkatun ang karoon. Ngayon ni Gadilin, atong tagaanong patagat ni Gana, kining pagtuo o kasubuan. Atong tagaan ni patagat tungod ka, doon ay mga opinion na ang kasubuan, din na tumanon, kinaaray pagtuo, pwede ba ka bulagon ang pagtuo o balaod? So, human ni awita, kumbati na sa atong pagkatunan karon. Pwede ito, nagabihin din ni Inda, hindi ba din ikulipuila, salamat kayo. O, sa ato, sa pangaman pangininaw niya. Mamay daw natin na sa'yo.
Okay, salamat po mo itong awit ni Sister Mara de la Piña, usapos ito ng mga officer senior timbangan sa katarungan ng higala. So, nito ko na higala sa ato usap nga matapaniha pagkamangandong pagtuon nito mo diining kaluwasan pinaagis sa matapaniha nga namagay mga opinion nga maluwas ta pinagis magbantag balaod, maluwas ta pinagis pagtuo. Now, atong tagaan o pagtagad para maklaro ba nato ang kisunan na kung asan ini ang matupadya insakto. Insakto ba? Eh, namang yung panik. So, nga mag-masulti nga, Brad, karoon mo ano na yung palaon? Pagtuon na lang yun. Pagtuon na lang. Na, kanang pagtuon na lang, hindi maginan na ito ma... matupadya ang basa ng pulong na lang mga higala kundili ang naadya na maluwas na pinagis pagtuo. Apan remember na wala matapos ang bersikulo sa episode 2, bersikulo 8. Oh, wala matapos diya mahigala. Pagkis ko tagkaluwas sa niksoon, dapat ato hinunduman na sa kang Kristo na pinulungan na sa buhat 4:12 na dili ang pahayag sa malang kasulatan. Kung wala'y kaluwasan, pinagay kang bisan kinsa ng pangalain. Kaya wala'y bisan unsa panglain ng ngalan sa silong sa langit ng ikahatag ngatos mga tao nga pinaagi nini maluwas kita. So, usa niya, nag-arap ang utana. Gihapag ang ngalan ni Ginoong Yesus. O wala na'y laing pangalan nga makaluwas. Mora ang ngalan ni Ginoong Yesus. Apan sa ako nag-iingon, wala niya mo period ang bersikulo mo keksunan. Ngano mag-isulti man diyan, at tungkol kay wala tayo mahimo kung wala'y Kristo. Bisan pag-usahan mo ito magbalaod, o buhay Ginoo mo luwas na ito, wag hindi mahimo niya. Muna nga si Kristo, wala na'y laingan. Siya ang atong saligan sa gitawag kaluwasan na ito. Wala'y laing. Apan ang Biblia, naghatag na ito pumaagi. Kung saan pagsabot. Ngayon din sa episode 2, versikulo 8, mao ni ang pahayag sa balang kasulatan mga higala. At nabasahon, episode 2, versikulo 8. Yan. Para ato gining masabtan kayo, no? So may naas, versikulo 8. Kaya mawala pag gining sayang isaligan, kusuban, mao ni yung balaon. 2, versikulo 8 sa episode. Yan. Istingan tagbasa. Kay pinaagi sa pagtuo o kay tungod sa grasya kamo nangaluwas. Pinaagi sa pagtuo o kini dili sa inyong kaugalingong kahimuan kini hatag sa Dios. Oh, dili tungod sa mga binuhatan aron walay bisan kinsa nga magapasigarbo. Sa ato pa, ang kaluwasan maluwas na pinaagi sa pagtuo. Duha mo gani, binuhatan, pagtuo. Ingon ang Biblia nga, ang imong kaluwasan, dili pinaagis binuhatan, kundi dili grasya. Grasya, uban sa pagtuo na to. Kaya ito binuhatan, ikso, hindi mo ni perfecto. O, hindi mo ni perfecto. Karon, tungod sa kaluwasan, nga naluwas na pinaagis pagtuo, pero tungod sa grasya, o ka na pinaagis pagtuo na to. Apan sa ako nang giingon ganina, wala mo period ang bersikulo. Na kining atong pagtuo, tinuod na, na maluwas na pinaagis pagtuo, pero bandayan na to. Na kining pagtuo, adunay mga paris ani. Mga kauban ba? Mga kaubas pagtuo ba? O, panalitan ka, matod pa sa bersikulo 10. Episode 2, bersikulo 10. Kahit kita iyang mga binuhat, hinimo niya kang Kristo Jesus, alang sa mga maayong binuhatan na gilaraw ng daan sa Diyos aron ini managawi kita. Tanawa. Nanasumpay niya. Primero sa 2:8, episode 2:8, naluwas na pinagis grasya o tungod sa atong pagtuo. O, sa ito pa, gusto mo nang waling giingon nga ang atong kaluwasan pagtuon, mamasa na ang waling sa mga bidista, wala man ta magwaling maluwas na bantig balaon.
Oh, wala po ito magwala yung magluwas na pinagis may binuhatan. Pero, kinanglan una ginang pagtuo. Ngayon nga ba, gusto mo na yung makaluwasan sa pagtuo niyo, sa pagtuo o pagbantay balaon o may binuhatan. Ayaw tumaga nga maayang binuhatan. Ayaw tumaga nga pagbantay balaon. Tumaga nga pinagis pagtuo. O, pinagis pagtuo, maluwas kita. Apan sa ako nag-ingon mga higala, na kini nga itong pagtuo, kinahanglan may paris na. Kung sa may paris, ato ba psikologis? Alang kita gipanagtawag, alang sa mga maayong binuhatan, nga atong magawi kini. Alang sa maayong binuhatan, liman gana. Kaya kita iyan mga binuhat, hinimo diyan Kristo Jesus, alang sa mga maayong binuhatan, nagilaraw ng daan sa Diyos, aron ng nanini, managawi kita. Karon, ang kaluwasan pinagis pagtuo kung sumay kauban. Maayong binuhatan. Kaya bisag mukliin pa nga, ang kaluwasan na daudad, pagtuog yun. Pagbuhat, kung daotan, luwason ba ka? Dili ka pwedeng luwason. Ay, nga naman tungkol, kini nga itong kaluwasan nga naangkot, pinagis pagtuo, kinahanglan, parisan, o maayong binuhatan. Kaya mauni handoms, ginuo mo na yung gilaro daan. Nga ang mga tao nga maluwas pinagis pagtuo kinahanglan adunay maayong binuhatan kaya nang gihandom sa itong Ginoo mag-isunan. Now laing bersikulo Santiago 2 bersikulo 14 sa Bible Good News kung maayong balita Biblia yeah. Kung ikaw adunay pagtuo apan wala kay maayong binuhatan ang imong pagtuo dili makaluwas nimo. Alawa, ang ato ng pagtuo na naluwas na ta pinagis pagtuo kung walay paris nga maayong binuhatan kanang pagtuo ni mong naluwas na kapusoy na. Pusoy na siya. Kaya na may mga tao ang gatuo. O, oh, na yung mga tao ang gatuo nga luwas na ko, brad. O, oh, kamo, wala pa di ay. Oh. Isang pag-isdi, luwas na magina. Mabita ng gatuman tagbraot, kaya naluwas ta. Mabita ng magbuhat, tagmaayo, kaya naluwas na ta. Naluwas ta pinagis pagtuo. Apan sa ako nag-iingon na kung kanang imong handom nga kaluwasan pinagis pagtuo, kung walay paris nga maayong binuhatan, imposibleng luwason kas Ginoo. Imposible, eh, impossible kina. Tungod kay sa versikulo 8, Epesos 8, naluwas ta pinagis pagtuo, pero pag-abot og 10, gitawag ta alang sa mga maayong binuhatan, nga gilaraw ng daan sa atong Dios, nga niini managawi kita. Bago ta nagsumpay sa Santiago 2:14, nga kung ikaw adunay pagtuo, apan wala kay maayong binuhatan, ang pagtuo nimo dili makaluwas nimo. Mao ni mga kisunan, nga sa akong giingon, walay sayop na muingon ta na ang itong pagtuo, maluwas ta, pinaagis pagtuo kay insakto din. Walay mo tumag din mo nga, itong kaluwasan ba, binuhatan ni nga maayo dili. Wala na, di o. Was Biblia ng mga higala. Wala si Biblia ng maluwas na pinaagis sa may binuhatan. Ang atong kaluwasan, pinaagis pagtuo. Pero sa ako, nag-iingon, wala mo, period ang bersikulo. Nga kining atong kaluwasan pinagis pagtuo atong parisan og maayong binuhatan. Kay kun naluwas ka pinagis pagtuo imong unahuna nga naluwas ka pero ang paris daotang binuhatan imposible luwason kas Dios. Oh, imposible luwason ka. Ngano man? Hukman ta sumala sa atong kaugalingon nga binuhatan. Mamangani nga pagdagan nimo sa Ecclesiastes 12 versikulo 14. Nga diyan ang kastana. Ecclesiastes 12:14 niyang pahayag ni maalam mong Solomon magkaigsunan sa iyang libro na Ecclesiastes. Tanahon, tanahon. Ecclesiastes 12:14 ito basahon para maklaro yun. Kay pagkatanon sa Dios ang tasnagsa ka mga buhat ngagtos magkukum uban ang kasagsa ka mga tinago ng mga butang, bisan ang maayo o bisan ang daotan. Kaliman ka. So, naihukong. Muna nga ang tambag na ang atong pagtuo kinahanglang parisan o maayong binuhatan.
Kung ang atong pagtuo maluwas pa pinagis pagtuo nato, ayo period. Kinahanglan na ang imong unahuna nga naluwas kay pinagis pagtuo pari sila may binuhatan. Kaysa ko nag-iingon, kung ang imong unahuna naluwas ka pinagis pagtuo pero walay paris nga maayong binuhatan, imposibleng luwason kas Ginoo. Kay ang giingon sa Tiago 1:14, ako balikon. Kagun ikaw adunay pagtuo apan wala kay maayong binuhatan, ang imong pagtuo dili makaluwas nimo. Kana mo nagingon ako migala nga daghan karong panahon nga nagtuong na luwas nimo or maluwas sila pero dili maluwas tungod kay ang ilang gipokus ay naay binuhatan bad kay ingon sa Epistles 8 nga dili pinaagis binuhatan, tinuod na dili pinaagis binuhatan pero ang imong pagtuo parisi, ang imong kaluwasan, ang imong unahuna nga naluwas kay pinagis pagtuo parisi nagmay binuhatan. Kay ang versikulo 10 nagsulti man diya nga niini kay panagtawag kita alang ini nga tuyo alang sa mga mayong binuhatan kay kinigilara ng daan sa Dios ni kita managawi niini nga mga pamaagi. Ato ni sumpayan karong taon-taon. Hindi pahiram niya.
oras alas 7:32 na sa ligsoon nga programa sa timbangan. Niyata ka doon sa ato sa mga pagpadayot ni Gala. So, ka na itong mga viewers niya, ano niya mga comment. Ato na tagapagtagat unya, ano human sa itong gasgutan karon para matubag ko na ilang mga yango niya. Matubag po natin ilang mga komentaryo, kaya normal yun namin ka na mga komentaryo. Pero ato, tagaan mga patagat. Karang taon-taon lang, kaya wala ko tamahmas sa mga sigutan karon. Okay, sunod. Ang atong pagtuo na naluwas na, atong parisan o pagbantay malawa. Wala kami ingon na atong kaluwasan, pinaagis balaod, o pinaagibas na puno kasungo, at wala na stitsi na to. Ang atong kaluwasan, pinaagis pagtuo, apan sa ako nang iingon, magigsunan, na wala mo periodiha ang balaang kasulatan. Kung sa may Paris, kung nagunahuna ka nga naluwas kay panagis pagtuo, Paris, hina. O sa may Paris, pagbantay balaod, ilabi na, napulo kasungo. Roma 3, versikulo 31. Gibungkag ba nato ang kasuguan tungkol sa pagtuo? Wala kayo. Hinunua, gipabarog nato ang kasuguan. Ngayon, matod pa niya sa 1 Corinto City de Sinebi, na dili na importante nga may circumcision ka o wala, kung dili ang importante mao ang pagtuman sa balaod sa Dios. Matod pa ni Apostol Pablo. Ngano man isuon nga kining pagbantay balaod, importante man iparis sa atong pagtuo. Tungod ka itong ibasa ganina, hukmanta pinasikad sa atong binuhatan. Maayo og daotan, taduna sa hukmanan sa Diyos. Karon ang versikulo 13, Ecclesiastes 12:13, klaro ang versikulo niya. Kini mao ang katapusan sa butang, ang tanan na dungog na. Kadloke ang Diyos o bantay ang iyang mga sugo kakini mo itibuo kakatundanan sa tao. Kaya pagkatanaon sa Diyos, ang tagsatagsak ka mga buhat, ngadtos paghukom, maayo man og daotan. Sa ito pa, dos aman ang tao, may bag ang daotan siya. Pero sa aman siya, may bag ang siya, maayo. Kaya na ay balaod, magkaing sunan. Walay tao diskalibutan nga miingon pagbuutan ni Tuhan ay niya si ang balaod kay panglapas wag gyud budayak na to ana nabutan ta maayo ta wala mao na nga ang punto mga kisunan nga kun ang imong pagtuo naluwas ka pinagis pagtuo na to kay mamay sakto man gina pero ayaw o pali parisi na siya o pagbantay balaod kay ang imong pagtuo nga naluwas ka ang kaluwasan nga pinagis pagtuo, mahimong useless na. Kung walay pagtuman sa balaod, ilapin na ang napulo ng mga sugo. Mga kaigsunan, walay laing hero sa Biblia nga naila nga amahan sa pagtuo, mao si Abraham. Muna nga basa sa klase sa 3, sa Isaac City, nga ang tanan nga adunay pagtuo mga anak ni Abraham. Kaya si Abraham mao'y amahan sa pagtuo. Pero ang pangutana, may gala, kung balikon nimo ang kinabuhi ni Abraham, na ay mabasa niya, Genesis 26:5. Na si Abraham nagpatalinghog sa pulong sa Dios. Si Abraham namati. Si Abraham nagtuman og balaod, nagtuman og tulumanon, nagsunod sa batasan sa Dios. Kung kinabuhi ni Abraham, kung niya si Abraham, na iyong amahan sa pagtuo. O gumikan sa iyang matupadiha, balance, no? Gumikan ni Zoon sa kinabuhi ni Abraham, nga balance kayo, may pagtuo siya, may pagbantay balaod, ang pangutana ko sa may resulta. Mark Matthew 8, sa versikulo 11. Kaya naghanon niya ang mga mot, di kasinlakan o kasadpan, o manglingkod tambong sa kananan, o ban kang Abraham, Isaac, o Jacob diha sa ginharian sa langit. So diha ang klaro na punto ang kaisunan. Kasaro ni Gingon, wala gi problema nga naluwas na pinagis pagtuo. Ang problema di Gingon, kung gining atong kaluwasan nga naangkon pinagis pagtuo, kung wala'y pagbaris, pagbantay, balaod, ilabi na ang napulo kasugo, imposibleng luwason ka sa Diyos. Imposible na. Naluwason ka. Nagiisip niya sa buhay katudosi, wala na ilain pangalan sa silong sa lahat ng yatag. Nga niini maluwas na ang ngalan ni Ginoong Jesus.
Dato pa siya ang atong manluluwas mga isuna. Nanghatag siya na itong mga pamagi na maluwas na pinagis pagtuo. Dili pinagis man binuhatan. Dili pagbantay balaod ang atong kaluwasan. Pero bantay nga kining atong kaluwasan nga naangkon pinagis pagtuo, dili pud pwede nga di tamo bantay balaod. Dili pud pwede nga di tamo buhat og maayo. Tungod kay ang Hebrea igsuon klaro ang naghatag nato og mga pahinanglon. Panalitan, Hebrehanon, singurede. Yeah. Isa may tagaan sa kaluwasan nga dayon. Hebrehanon 5 versikulo 9. Og sa nahimo na sang hingpit, siya nahimong tuburan sa dayong kaluwasan alang sa tanang magasugot kaniya. Di man ka ang Dios daw. Siya ang tuburan sa dayon ang kaluwasan. Og kining kaluwasan nga dayon, matod ba niya, ihatag ni sa mga taong masinugtanon. Ihatag ni sa mga taong matinumanon. Nakabantay mo sa bisikulo, may kala. Kaluwasan nga dayon. Kung sa'yo buti pasabot, anak, na ay kaluwasan nga ni undang. Kanaman kay kaluwasan nga dayon. Ang kamatayon ni Kristo Iksoon, mauni ang kaluwasan na partial to siya nga salbisyon. Ang iyang pagpagamatay sa kalibutan dito sa Calvary Cross, kaluwasan to siya. Apan dili to siya kaluwasan nga final. Kaysa ako nang giingon magala, kung ang iyang kaluwasan o kamatayon diya sa cross, kung final na to, pwede na tang di na tang mga lagang karun, nga naman, namatay naman siya. Apan tungod kay partial man, nga nung partial man, tungod kay na ay basihan ang Diyos. Kung sa'y basihan, ang atong mga binuhatan, maunang partial. Karon, adunay gitawag nga naguna o saad nga kaluwasan nga dayon. Nakasibliya, tatong ipasa kanina sa Ibanong 5-9. Naadi ay kaluwasan nga dayon, everlasting salvation. Unya, kining kaluwasan nga dayon, adunay tagaan ani. Isa may tagaan, tatong ipasa kanina. Ihatag ni sa tanang matinumanon. Nakusaom lang yun. Ihatag ni sa tanang matinumanon. Na sa ato pahuman si Kristo namatay, nakadawat kag kaluwasan na parsyal, unya tagaan ka sa kaluwasan nga dayon, sa diha nga magmatinumanon ka. Labinas balaon si Kimo. Kay hukman mata. Sa ato pa, pagpasa karon, pagbasa na napuno ka sugo, uy, palpakpan, di mo ni kapasar. Dili katagaan sa kaluwasan nga dayon. Tungod kay ang saad sa Ginoo, ang hatagan sa kaluwasan nga dayon, kadto lamang masinugtanon. Mauna may gala ang ato ng mga pampalandong karong panahon. Mauna akong balikon, walay titsing nato sa SDE, na maluwas na pinaagis pabantag balaog. Ang atong kaluwasan, dili pagbantay sa balaod. Dili pinagis mabinuhatan. Naluwas na pinaagis pagtuo. Pero adunay pares pagbantay sa balaod. Adunay pares nga maayong binuhatan. Na ay pares paglahutay sa pagpangalagad si Ginoo.
Okay, salamat daw mo tangayot sa di brother Larry Apao sa po dito ng mga official singers, timbangan sa katarungan, may gala. Now, naikon sa pagtuon ba rayon sa itong isigisgutan karon. Nga ang kaluwasan pinagis pagtuo, dili pinagis pagbantig balao, dili pinagis mga may binuhatan, kung dili pinagis pagtuo. Apan wala mo period ang ibersikulo nga ang ato ding pagtuo parisan sa pagbantig balao, parisan sa may binuhatan, para masiguro ang kaluwasan, e matod pa sa meron 5-9, ang matinumanon hatagan sa kaluwasan nga dayon. Magaisunan, nga no kang ang yawa di man maluwas? Nga ang pagtuo si yawa kulba man? Di ba takilogis yawa isunos pagtuo lang? Di basta-basta? So ito ang yawa, gikatos langit, pangyong din sa kalibutan, gihagbong dirisun. Kung muta na taon sa purmas langit, kibaho ng yawa na. Muntana ko si Dagwa, sino ko? Kaya baong yawa na. Ha? Ano man? Di kas langit, di hagbong si Dari. Santiago 2.19. Kung ikaw may ingon na ang Diyos o Sara, husto ka na. E bisan ba ganyan ang yawa, nagatuo man, o nagapangurog sa kahadlok. Liman ka na. Yawa iksoon, nituo nga o Sara Diyos. Ang yawa, doon ay pagtuo, pero makasubo lang, kay bisan pag nasa pagtuo, dili siya maluwas. O dapat nato ng usisahon. Lalo ka nga di mo maluwas ang yawa nga na may pagtuo. Kabantay mo si Sikrito may gala. Yawa, huwag patipatik balaon na reveal din na sino. Sa ito pa ako ng tao, doon ay pagtuo, pero dili siya mutuman o balaon. Kanaga pagtuo, sama na sa pagtuo siya. Ang yawa dili maluwas. Bisan pag nituog na Diyos, apan dili siya maluwas, tungkol ka ang iyang pagtuo, wala parisi sa pagkamatino man. Trabaho siya wa kulba na. O no, pwede 5-8, magmalinawan ka mo sa una-una. Ang inyong kaaway nga yawa sa masliyong, nga nangitag iyang matukod. Ang trabaho siya wa may gala, nangita o iyang matukod. Grabe no? Why ang trabaho? 24 hours. 24 hours ang trabaho siya wa unsaon niya nga matinta ng tao. Unsaon niya nga ang tao may impirno. Taghang paagi siya wa may gala nga ang tao may impirno. Pero kung pagtuo isgutan, oh, mas kulba ang yawas pagtuo. Pero dili siya maluwas, tungod ka ang iyong pagtuo, wala parisi o pagbantay gala. Wala parisi o buhat nga maayo. Trabaho siya, mandalahig, trabaho siya, mandalahig, libot-libot, samas liyon, nga mangita o iyang matukog. Nangitag iyang matukog, tukbunon, para naghan ang watog impirno. Kaya sa tinuod, mga higala, wala giyod, buhata ang impirno para sa tao unta, para nag nasiyawa o siya manulunda. Kaya ang planos, ginoo nga ang tao, digin may impirno, ibutang sa langit ang tao. Pero tungod kaya naamay tao nga mo uyon sa trabaho siya wa, na mo nang maapil sa kaimpirno. Mo nang giingon sa Matthew 13:41-42 na ang nagabuhat og daotan o ang nakaangin sa paghimog daotan itambong natos linong kalayo. Nga din ang mga tao managpahilag o mukagot sa langipon sa grabing kasakit. O nga, tangi awa na may gitaganan sa impirno ko, ang tilabot, pero maapil kita. Maapil yun ang tao. Nga nung maapil ang tao, tungod kaysa ko nag-iingon lagi, ato man mutumas yawa, di man mutumas Ginoo. Oh, ato man mutumas binali, di man mutuman sa dili binali. Oh, ingon tang Ginoo, ayaw pagkaon na niya, kung magkaon matay ka, ingon pang yawa, hali kang matay. Kaon niya, kaya buhay lagi ka. Oh, so ang mga tao, say, mutuman sa binali, dili sa tinuod, sa may tinuod. Ang napulo kasugo ipatuman sa tao. O sa iwaling baliron, ay namugtumag napulo, anamoy labot, inabali, o pwede gimbalihan na. O niya mga tao, anang musunod sa binali?
Kung di pasabot, na kung imong gisunod ang binali nga istorya, nagsunod ka si Yawa. Kaya ang Yawa, gibali ang pulos Ginoo. Ingon na Ginoo, dili ka mamatay. O mamatay ka, ingon kong Yawa, dili ka mamatay. Ingon kong Ginoo, ibatuman ang napulo ka sugo. Ingon kong Yawa, ayaw mong tumag napulo ka sugo. Niya pa'y nagwali, musunod po. Ayaw na mong tumag napulo ka sugo, ako may labot ana. Awat-awat po si Yawa. Oh, awat-awat po si Yawa. Napagutan na asa ibutang, alaalag ibutas langit. Nga nilaban mas Yawa. Kanang wali may gala nga ay namog ulig ikapulo, ay namog tumbag na pulo kasugo, muna'y wali si Panway, muna'y wali si Yawa, oy. Kaya musugot mong sa dili, gusto si Yawa, may gala nga ang tao, dili mo tumbag na pulo kasugo, sa tinuod lang. Dili mo supak ay Yawa nga, na, maluwas ka, pinagis pagtuo, tuluan, baka si Yawa siguro. O niya, ningon din siya nga, pero ay na tumbag na pulo kasugo, ha? Di impas na. O impas, sige na. Muna mga wali karon nga, Ikson, maluwas tas pagtuon na, wa na ipagbantay balaod. O kana nga proklamisyon, kana nga opinyon, dili na pagbuot sa Ginoo mangigala. Kaya ang Ginoo, nag-awag na to. 1:14 versikulo 15, if you love me, keep my commandments. Kung kamo, eh magana ko, tumana ang akong mga sugo. Sa katapusan ng bersikulo at masahon, ibilin ko ninyo ang tubag ni Kristo sa usang katao ng utana o kung sa'yo buhaton para malangit siya. Mateo 19:17. Minuo lang taong gato, ngato sino sa kabataon o may gipangutana siya, matutudlo, unsa may maayong buhaton ako. Aron ako magkapangunod sa kinabuhin kayo. Dito ba ang Ginoo? Usa ka ng kapangutan ng maayo. Pero kung gusto kang musulod sa kinabuhin, huwag tayo sugo. Sa doon pa klaro. Na, kung gusto kang musulod sa kinabuhin, bantay tungkol kay kining balaod requirements na mga kaigsuunan. Bisan patungod kung walay teaching ang maluwas na pinagis magpa, ang kaluwasan dili pinagis magpantay balaod. Pero ang balaod, labi na ang napulo kasugo, requirement sa kinabuhin dayon, kang Kristo ng pinulungan, mga kaigsuna. Muna, nga alang sa mga naminaw karon, alang sa mga nagtanaw sa atong Facebook Live, at ang ipanginaot, kumasabtan na to, kumasabtan po ninyo, unsay gusto sa Ginoo. Kaya kung ang atong pagbuot-on ay matuman, di kita mga luwas. Pero kung ang pagbuot sa Ginoo, atong sundon, siguro ta, na adun ay kaluwasan mag-exunod. So, mo ni ang kipila ka mga pagtuon na to karon o dayo na atong taga-pagtagad Miguel, ang inyong mga pangutana human niya ng awita, o ato sa ipanambayag ng gabiig ni ato iksuon ng mga naminaw sa itong programa sa timbangan, o niya sa akong bingon, kung naamoy mga pangutana, ay mo ka taha no, sa pagpangutana na ko. Akong cellphone number 0906-88-65721. Smart number na to 0907-046-77-09. Di umuta na. Kay ano tagaan ng pagtagat. Good evening, Brad. I greet ko ni Mr. Lando Maribaw. O, naminaw ni mo karon. O, kay may gabi ni Brother Lando Maribaw. Gikan ikso ni Sister Cora de la Cruz. So, may gabi. Tagasama ni si Lando Maribaw, Sir Cora. Kaya ito kong i-abalusok na ng ipuyan niya. Kapan mo sa mga niminyo niya, mga anak niya, para ma-apil mo ito great niya mga kabataan niya. Kaya salamat kayo. O sunod, mga gabiso din ni Sien Judid. Saan niya? Limos Nero. No, mga gabiso niya, Brad. O sa ato usap nga, niyan po si Teodoro Halosos. Halosos. Teodoro Olaso. Matod pa niya, perting yaw-yaw ni mo bahin sa Bible. Na matod pa niya, pero kanang Bible imong gika nga imong gigika na sa Katoliko. Sakto bitaw. Kung walay Katoliko, pagsulti og tinuod bro nga kung compile sa Bible ang Katoliko, ang gamugna sa kapitulo bersikulo Katoliko. Sakto ba na? Oh. Onya ang founder
Adili si Kristo, ana unsab sa gaon. Sakto bitana. Bersikulo Katoliko, bersikulo Kapitulo. Kamu igamugna na. Kamu biya, gabutang ana. Sa una wala man ay bersikulo, man ay Kapitulo. Sakto biya na. Pero ang pangutan na mo ni, gitungman ba ninyo ng inyong gibutangan o bersikulo? Huwag man na gitumana na. Gibutangan ng bersikulo ang Lucas 4:16 nga matag sa pato si Kristo patog simbahan, inyong gibutangan sa Katoliko. Pero inyong gituman, huwag man lagi. Munang kamo'y gibutang, pero mutuman. Kami, igo raming naman ito Biblia sa Katoliko maligya, pero ang gituman, unsay na adiha. Sabtang na mag-ayab eh. Yan. Kamu magay kabutang sa tobe na. Oh. Bayunin mo nga kung walay Katoliko, walay Biblia, walay Bible. Kabalo ka sa una, bisag walay Katoliko, dilip na Biblia nga, kasulatan. Bisan pag walay Katoliko, naanay balaang kasulatan. Dilip pa lang nga, Bible. Kaya wala mo nang mabahin. Pero naanay kasulatan diha. Naanay diha. Buhat, the city of Sidusi. Nagingon niya. Ang mga Hudyo nga taga-Biria mabuot pa kaya sa taga-Tesalonica. Kaya sila nagbidawat man sa pulong sa Dios. O sa adaw-adaw ilang gibasa ang kasulatan sa pagsuta kung tinuod ba ang ilang nabati. Dili ba Biblia ang han? Kasulatan pa. Muna ngayon panghambong ha, kung wala Katoliko, wala Biblia. Kung wala Katoliko, naanay bala ang kasulatan. Ang nagbahin diya sa Old and New Testament, kaysa una, wala mo na yung Old and New Testament, gisuwat naman ha, gisuwat na na. O, dayon, wapay kapitulog bersikulo, pero naanay kasulatan. Bisag wala pa mo, naanay kasulatan. Kamulay kabutang bersikulo. O, munay bantay. Kamulay kabutang o bersikulo, problema lang, kaya ang mga bersikulong gibutang ninyo, wak nyo sunda. E nang ibutangan o bersikulo ang Isaiah 7:17 nga ang nangaog babo sunugon. Wa man sunda na. E nang ibutangan o bersikulo ang Lucas 7:16 nga matag Sabado si Kristo matag simbahan. Wa man sunda. Ibutang bersikulo, sunda. May paming nga agabutang, kaya kasunod pa. O di ba? O. Muna usang ang batayanan. Murubinta ang imong mga komentaryo. Murubinta ang imong mga comment sa imong gugulingon rapod. O. Ayunin mo nga, bad, bad, basa-basa ang history. Sure, nagbasa kang history. O nagbasa ka, nagbasa po ko. Nibawa ba ka ang Sabado, giusap sa Roman Katolik? Nibawa mo ka na? Hmm. Pero ang pangutan na, nga nung wala man ninyo iwali na? Nga na ang history na? Nga nung wala man ninyo, ang kuna nga, among giusap ang balaod ng Sabado, ngatos Domingo, sumala pa sa Encyclopedia Americana, volume 26, page 31. Nga nung wala man ninyo iwali? Historia mo na. Oh, diha, mga kagsuunan, ang problema. Kaya salamat kayo. Ato ni Sente, sa mga tao-tao na, kaya mabasa pa itong mga greetings. Janet Kabatsa, may gabiin mo diha. Lawrence Virador, Jimmer Belisario Tabanas, may gabiin diha, na karun sa muna-muna, saka. Dayon, Bernie de la Pina, may gabiin po din mo diha. Dayon, GR Nas, may gabiin po ni Brother GR. O sa ato ng mga viewers, pra Ma'am de la Pina Bridget, may gabiin po din mo diha. O kasab ni Agnes Tihano, may gabi ipon, kaaban mo siya mga kapataan diha, ang naminaw sa programa sa timbangan. Kumusta mo diha, mga kaigsunan? O ato ni Cesar Dumaog Mier, maayong pagtanaw ni mo diha. O gusto ni Berdi Siladan, ating suon nga usap ka mga viewers na to. Dayon, ayaw ka malaka, kay ato na tagaag pagtagat ang imong mga pangutana, Brother Ulaso, humanining awita. Kasi
Tapos ano lang at umlulanog sundo siya. Ipadayo ng pagtuo, kayang Diyos magbalik na. Tundihimpi ang atong pagkinabuhi. Salamat mo! Karoon na tayo sa pagbasa sa mga comments, sa mga pangutana, komentaryo sa ato isoon nga nagtanaw sa atong live. Gika ni Tidoro Jojo Olaso, gibutang namo ang Lucas 4:28, ang SDI, pahulay ni Kristo, naghulog ni Kristo sa pangtang. Salamat. Karoon, pangutana ni mo, nga nang gihulog po? Gihulog bas Kristo kay nagpaulag sa Sabado? Gihulog bas Kristo kay niadtog si Mas alas Sabado? Pag siyoroy, wala siya uluga ng kaso. Dili na kaso ni Kristo ang pagadtog simbahan o Sabado man gihulog siya. Tanawa o sa ang istorya. Sa Lucas 4:16, si Kristo niadtog simbahan. Ang imo, Lucas 4:28, nga si Kristo ihulog sa pangpang. Ang imong konklusyon, Brother Olaso, pagkamabaw kayo. Wala mo sabta ang istorya. Wala hulugas Kristo kay siya ni adtog simbahan sa adlaw Sabado sa tinuod lang. Nganong gihulog siya? Ano nasuko ang mga audio? Tungod din yung gibasa ni Kristo. Isayas. Sa libro ni Isayas, atong kasawan ang Lucas 4:16. Og siya may abot sa Nazaret, dito siya magtubo, og sumala sa inyong batasan siya ni Sulod, Sinuguga, sadlang, ipahulang, bitindog siya araw sa magbasa, kung sa may gibasa niya. Og gihatag kaniya nga basaho ni Propita Isayas, og sa magbuklad niini, nakita niya ang bahin niini ni Sulat, kini nag-ingon, ang Espiritu si Ginoo niya kanako, kay iya man akong ginihugan araw sa pagwalis ng balita, ngadto sa magkabos. Gipadala niya ako aron sa mapanghibalo sa gawasan, ngadto sa Midilanggo, o siya uli, si Tatanao, ngadto sa mga buta, o naghatag ng gawasan, ngadto sa Naldaog, o sa magbalo, sa tuig, si Kemo, si Gino, o niya iyang gilukot o kinigihatag. Ang ikasukaan sa mga Hudyo, kiningibasa ni Kristo ng Isayas, kaya dili sila musugot na gantong tagnaa, paingontong Kristo, Brother Olaso. Wala masuko ang Hudyo kasi Kristo niya itong simbang alas Sabado. Nasuko ang mga Hudyo kay katong gibasa ni Kristo, natunong to niya o dili mo to ang mga Hudyo, anak. Sabot na ka, ikaw mo kung basa kay lakta-lakta bitaw. Basa ang context, uy, unsang sa kamuat na maglaktos, hindi utso, wani mo sabta nga naaman na yung ipasabok. Ang iyon mo na dito nga, ikapahulay, ikapahulay.
igsuon sa unang panahon mungod mo ni nabahin ang mga Hudyo. May mga Hudyo nga mutuo nga si Kristo Dios, nabay mga Hudyo nga dili mutuo nga si Kristo Dios. Unya katong gibasa ni Kristo nga tagna ni Isaias, dili mutuo ang Hudyo to nga matuman to ni Kristo. Na ato ni Kristo, kung dili mutuo. Sana mo'y naaliya mga higala. Kang ulaso ko kay kan po, gihagbong sa pangpangin, pauli sa pado, gubot-bungot uroy. Wala na sa context, brother ulaso ko, basa-basa mo, Biblia, tarong magbasa, tarong nga og sabot. Ang istorya, ayaw likay sa sugilanon, nganong gihulog sa pangpang, dili kay nagpaulig sa pado si Kristo. Dili kay nagsimbag adok sa basa mado. Gihulog siya kay nasuko ang Hudyo kay katong gibasa ni Kristo. Niingon siya nga, ani akini nga gibasa natuman niya ako karon. Nasuko ang Hudyo kay siya mutuo nga grabe ha, ikaw di gipada dili. Pwede gikasukaan sa Hudyo. Dili kay namhulog sa mado ang suko. Aun sa man siya. Wala iwali ang Sabado. At upada, kasi mga Hudyo, unya ka rin pumutana. Huwag nilabot ang hintil. Huwag nilabot ang hintil sa Sabado. Pag sure ba? Kaya na, inyo ng Biblia. Living Bible. Inyo ng Biblia. Tanawang taraw, kung may labot ang hintil. Isaiah 56, verse 6. Matod pa sa mga ni Ulaso, huwag nilabot ang hintil ng Sabado. Kaya Hudyo rin na. Tanawang taraw. Inyo nga ng Biblia, nilipan niya mo, kung manik pamalit doon. Living Bible, Tender Edition. Isaiah 56, verse 6. As for the Gentiles, natanawan ha? As for the Gentiles, the outsiders who join the people of the Lord and serve Him and love His name and are the servants and don't disrespect the Sabbath, and have accepted His covenant and promise, I will bring them also to my holy mountain of Jerusalem and make it the full of joy with the house of prayer. Alang sa mga hintil na magigipon sa pagbantay sa adlaw sa Sabado. Namalagi hintil niya. Ingon ka, ay labot ang hintil. Apil, oy. Mismo gani apil, gani pag ka. Kay tao, masag ka. Tao masagkan, muna ato batayan ng kaisunan. Muna di ha? Bato pa niya, nasuko lagi ang masabalista, liko-liko o istorya. Uy, wala gin. Nasuko lagi igsuon ang mga tao sa simbahan, dili kay nasuko sila, kay si Kristo misuon o simbahan sa adlaw sa Sabado. Muna ato bagari o laso, God. Ikaw rin may giingon nga, ang Sabado alang sa mga Hudyo. Si Kristo Hudyo, unang musul sa simbahan, masuko na yung kaoban mo sila. O pagtuo na Sabado, ang ikasukaan sa mga Hudyo, katong gibasa ni Kristo, nga siya gitagaan ng gahum, nga pag-awason ang mga binilanggo, ang mga kabus, mga liha, ang mga buta, iyang pakiton, mga bakon, iyang patinugon, nasuko ang mga Hudyo, anak. Wala nasuko, kay niatog si mga taanlang sa Bado. Pasabasa po context. Uy, mga naging style sa uban ng mga CFD, no? Ang uban ng mga CFD, butibagbag sa context. Mga nung pagtibagbag sa context, ang explanation, itibagbag na po. Tagaan nilag kasus Kristo. Ano na, arago na. Ang imong giingon, Badero Laso, nga si Kristo gihunog sa pangpang. O niya, pangutana, kinsa man ang gihulog sa pangpang, imo nang manluluwas si Kristo na. Ha? Si Kristo nang gihulog sa pangpang sa mga Hudyo. Pero hinumdumi, nga kining gihulog sa pangpang, maunay manluluwas ni mo og nako. Dapat sabto ni mo ang sugilanon nga nung gihulog sa pangpang. Dito na ingon nga, mga sabadista, gihulog sa pangpas Kristo. Kung ba naman tanawa nga ang Hudyo, nabahin sila, may Hudyo nga mutuo Kristo Dios, napay Hudyo nga dili mutuo nga si Kristo Dios. Juan Gis, try the trace.
Ingon na mga Hudyo, batuon ka na mo, dili ka nagbuhat tagmayo. Batuon ka na mo, kaya nagpaka-Diyos ka na tao karunta. O sana nga rason, nga nasuko sila. Kaya dili sila gusto, katong gibasa ni Kristo, mga kaisunan, gibasa ni Kristo, maigo to niya, na siya ang matubadiya, hinungdan, o siya ang matubadiya, siya ang naigustag na ba? Dili mo dawat ang mga Hudyo ato. Kini mga siibdihantod karon nagapadayon o akusar kang Kristo nga naglapas. Bitaw, nagsige akusar, nagilapas ni Kristo ang Sabado. Kunya, ang ilang labanan, ang kontra ni Kristo. Ang mga Hudyo o mga Parisyo nga nasuko ni Kristo, mao'y labanan ni Teodoro. Kuno na ang Teodoro, ato kalaban sa kontra ni Kristo, na si Kristo nga mao'y manuluwas ni mo. Di ni mo labanan, ingon na ba si Kristo? Nga, Mateo 5:17-18. Ayaw mo gunahuna nga mian niya ako aron sa magbunggag sa malaon o sa mga propita. Mian niya ako dili sa magbunggag o dili sa pagtuma ni ini. O niya kang ulaso, sinuro, lapas ni Kristo ang Sabado. Si Oron. Kung dito sa panahon ni Kristo, nilabin niya, maapil baka paghulog. Adi ko maapil, kaya mutuon mo Kristo Diyos. O mutuon mo ko, anong ako mangihulog na mutuon mo nga siya Diyos? Basta ikaw si Rimo hulog, insupak mo kaniya. Ang nihulog sa pangpang, ang wala mutuon nga si Kristo Diyos. O niya, ako ganituon mo ko, anong ako mangihulog? Tingali, kung dito ba ka, muapil ka paghulog ni Kristo. Kasi si Kristo, kontra man mo. Nga naman, Uno Juan 4, o 2:4, bisan kinsa nga muingon ako na kailan ni Kristo, apan wala magtuman og sugo, katawan ng pagkakon. Roma 9:8, ang wala mo tumag sugo, kaaway ni Kristo. Ano na apil na kaliya? Kaya di mo tamo tumag sa pado, di kaaway ka ni Kristo. Kaya kaaway mo ka ni Kristo, ibo sang ihulog, ayaw ko pa sang inlay. Kaya di na ko na ihulog si Kristo, eh. Nga naman, dituo ko niya. Nga siya, Diyos. Okay, salamat. Kumbati, Teodoro. Kumbati, guys. Kumbati. Salamat kayo. Sunod, matuban niya. Maong, matuban niya. Okay, kasurindiro. Anong kasama ng mga tubag? Tubag. Kinsay founder sa RC. Basta kay 100% nga si Kristo Dili founder sa Roman Catholic. I have many reasons and concrete evidence na ipakita nimo. Unsang ebidensya? Biblia. Kristohanong katilingban. Nabutang dia nga si Kristo. Inyo ni Bible ha? Nga si Kristo namatay 30. Nabanhaw pong 30. Humaniana misaka og langit. Hantod karon wa kabalik. Ang Roman Catholic gitukod 33 AD. How come? Nga si Kristo ang iyong patukuron nga ni anang panahuna si Kristo to ano mas langit. Naa, kaya magpangangkon, oy. Pangangkon na magkuna. Nga anong pangangkon mo na? Kaya wala gina si Kristo lagi to anas langit. Sa 2:33, si Kristo to anas langit. Kaya ang inyong pundog ito kung mag-33, namatay mag 30 sa inyong Biblia, o niya, nisaka pong 30. O niya, ang inyong pundok, 33 AD, gitukod. Niya nang tuiga, ang atong Diyos, tuan na sa langit. O niya, patukuron ni mo sa RC. Ay, malay, oras tinuon na. Konsibli ang musulti, si Kristo ang naglapas daw. Pero si Kristo ang musulti, wa siya maglapas. Mama na. Bisag tulpok o kudlit, si Kristo wala mo lapas sa kasuguan. Katong gisulti sa 1:5-18, sulti tos kontra Kristo, gisulat ni Juan Bautista, gibasa po ni Teodoro, ni apel po si Teodoro ingong gilapas, unya nilaban si Teodoro sa kontra Kristo. Wasa mo laban ni Kristo, nga maoy manunuwas ni Teodoro. Halakado! Thank you.
So di sini bina matut pada Miguel nga asa na mabasa sa Biblia nga si Kristo ni sakas langit 31 mura man sa duro ko kamalo si story yun buwat ona versikulo 3 sa iyang pagkaban na Miguel mao ni ang record 3 tapos sa iyang pagantos kanila ipakita siya sa buhi pinagis naghang mga pagpamatuon nagpakita siya nga to kanila sulod sa kapatan kaadlaw sa pagkamatay ni Kristo sa tuig 31, matapos sa Biblia 30, nagpakita siya 40 kaadlaw sa mga apostolis. Human niya na misaka o langit. Mura ka magwakatuon na inyo maningwali. O inyo maningwali baya. Imo ilimod ng buhat 1, versikulo 3, nga sa pagkabanhaw ni Kristo, nagpakita siya 40 kaadlaw. Mabitan na niyang inyong kuhan ng 40 days, inikamatay sa taon ay 40 days. Ni inyo nagitudlo, di ba? O, inyo man nagitudlo kaya nga, ang tao ini kamatay, naapay 40 days, sama ni Kristo po, nga dilis kalibutan, 40 po kaadlaw, 40 po kagabi, humana na sa kaglangit. Inyo nang titsing, inyo yung balibara na. Naunsa, siluro, mulimbo naman sila doktrina. Human sa 40 kaadlaw, misaka ang atong ginoos langit. O, muna iwali. Tinuod ba na? Kanya matod pa niyong asa mabasa sa Biblia nga tanda unong misakas langit. Kana na yung buwat uno tres. Nga nagpabilin siya 40 kaadlaw. Humanya na misakas langit.
o kana nga doktrina inyong giadapta nga human sa tao mamatay na pay portedes gumikan anang 40 ka adlaw nga si Kristo ni as kalibutan inyo baya na kay Katoliko kusog na pod oh sito ni kuna matod pa niya pagtuon kitiguang naka tiguang paniti di ba anagun pa oh so katong katawa na matod pa tanga ata 40 mil oh 40 mil imo na 40 mil usapan na na kinsa makangalan di lagi na problema na ko tidoro ikaw lagi magita na kay dili man na akong pundok god oh muta na kag isa may nangalan nagtukod sa Roman Catholic pagitaan na basta kay dili si Kristo basta dili si Kristong gatukod mao na pinakaisakto yun kay mo lagi na sa Kristo anong katiling ban 30 na matay sa uban ninyo mga libro 31 wa na magkapalias gani. So Fernandez, libro sa National Dependent, 31, namatay ang nabanhaw. Inyang Biblia, ang Kristo ng Katilingban, 30 namatay ang nabanhaw. Na, tiyaw mo na, wa magkapalias. Na, bahala na, 30 o 31, pero hununao ni mo, na sa niana rang tuiga, ang atong ginoong bisaka naglangit, sa librong So Fernandez 31, si Kristo na matay na banaw, humana sa kaulangin. Sa Bibliang Kristo, anong katilingban 30 na matay na banaw, humana na 40 days di sa kaulangin. Ang Roman Katolik ito ko 33 AD. Na anong ipaangko niyo ni Kristo kung may nagtukod, natuwa na mas langit na. Awesome na. Mga nag-iingon ba ituro? Sabi, saan na maglikay-likoy, maigo ra ka sa imong kagalingong pinulungan. Maigo ra ka sa imong galingon ng mga statement. Nga naman, inyo ng libro ang matod pa niya, mo encounter sa imong huna-huna. Inyo mga libro ra. Oh. Mga nag-iingon, encyclopedia, encyclopedia, book of knowledge, colliers, encyclopedia, wa kabaluan ng encyclopedia nga ang mga contributor anak na kanilain ng mga relihiyon. Nabit ang basa niya. Roman Catholic founder, Jesus Christ. Pagkutana, kinsa yung contributor? Pari, anak ko dala. Napoy amo niya, Seventh Day Adventist. Gibutang niya po sa encyclopedia. Bisa kaman yung research niya. Pangitahan ko na, ang is niya, Seventh Day Adventist. Naapos yung klubidya na. Isa yung contributor, General Conference. Ang puti pasabot ba nga, ang isa yung klubidya, ayaw pa kung nahuna nga huwag gilabanan. Kung nagtuon kag history, kung makabasa ka sa isa yung klubidya, tanawa niya ang mga contributor o kinsa na reliyon, kung saan ang mga pundok, ana. Namiingon ka man nga, referensya huwag gilabanan, isa yung klubidya huwag gilabanan. Pag sure, oy, tanawa niya ang mga contributor, tanawa niya ang mga author, nga naas ang encyclopedia gibutang, di ba? Nagklase-klase diya ang mga utor, klase-klase ang mga reliyon, gibutang sa encyclopedia. Mao pa na inyo po diya, gibutang diya, Roman Catholic, Pound Jesus Christ, si Kristo ang nagtukod, pero ang contributor ana, Katoliko na gyapon. Grabe di kakasabot, ana. Subay ko nagbasa ang encyclopedia. Oh. Salamat kayo. Pero ato na sabton si Duro. Sabton na ito ang mga CFD kay masuko naman na sila kung sakitan. O, di lima di sakit yun. Sakit ba gini? Kaya binang maigo tanga dito mo ang kong ngamuti noon. Sakit ba yan? Kaya salamat kayo. Napasa itong text ba? Di lima tinuod nga si Rin Joet nagtukod sa 7th Adventist. Tinuod na ang ngalan. Ang ngalan nga Seventh Day Adventist, si Ellen G. White mo'y nagmugna na. Upat sila kabuhok. Ellen G. White, Joseph Bates, Hiram Edson, James White. Kana. Kanang upat ka mga founder. Mauna sila ang mga pioneer sa CSDA. Mauna sila ang nagmugna sa ngalan na Seventh Day Adventist. Sila ang nagmugna sa ngalan apan dili sa doktrina. Oh, kaya wala pa ni mga tawhana na anay doktrina sa Bado. Na
anay doktrina nga ang baboy dili pagkaon. Naa anay doktrina nga ang bautismo immersion. Naa wala pa ni mga tawhana. Muna nga ang ilang pagka-founder sa Seventh-day Adventist dili sa doktrina, kundili sa ngalan na Seventh-day Adventist. Ayop nga ito masabtan matiksunan alang sa mga naminaw karon. Wala may problema na ko kung ang mga komentaryo niya, normal mo gina. Pero sa ako nagingon, dapat mabasa po kayo sa Siklopidya. Ayaw pagsalig sa Siklopidya ng huwag gilabanan. Kaya ang Siklopidya, tinuon na Siklopidya. Pero, ang contributor katoliko, sa bulat na kabayo tidoro, ukban eh. Kanang imong gisaligan diya ang alistahan sa mga papa. San Pedro unang papa, naana, mabasa, Book of Knowledge, mabasa na, Encyclopedia Americana, mabasa na, Collier's Encyclopedia, listahan sa mga papa. San Pedro may naguna. Pira pangutanan, tanawa sa ubos. Disinformation, gikan eh, sa Anuario Pontificio, the Vatican Yearbook, o di, iyong kaway gilabanan, tinuod-tuod. Nasulat sa Encyclopedia na San Pedro may unang papas Roma. Nasulat na. Ang pangutana, diin man gikan ng informasyon, gikan sa Anuario Pontificio, unsa maning Anuario Pontificio, di Vatican Yearbook, di laban gihapon. Gibutang lagi sa Encyclopedia. Apan kinsa may nagpadala. Diin man gikan ang source, gikan sa Vatican ang source. Pero gibutang sa Encyclopedia. Muna mingos na, wa man ni gilabanan ba? Huwag gilabanan. Ang contributor, katoliko ang contributor, huwag gilabanan. Encyclopedia toon. Pero ang contributor, katoliko. Muna ayaw na huwag gilabanan. Kay, alam ko na yan. Bade Tidoro, history, alam ko na yan ka na mga listahan diha. Naibawa ko, kinsay mga contributor nga naas Encyclopedia. Nataniel Anaclito, ay mga beda sir, nakakaroon sa Surigao. Ang Surigao, Iligan, Iligan ang sinan. So, atong ipaginaot, no? Kiningato may gala, manig itawag, isoon, may kumbate sa rason, may labot, at kumbate sa rason, may labot ang kurason. Bato-bato sa langit, ang matamaan, huwag lang magalit. Katawan. Ang ato may gala mo niya. Ang kining ato papangalagad si Ginoo. Musugot ang sadyo. Kung ang doktrina mo kawas nas Biblia, panghapin lang daan, kaya di jud ka magkaantog langit sa tinuod. Baga ang putos pagkatapos. Minahal nga Diyos, kanil ikaw sa mga langit, salamat na niyong orasan na kami sa pagtapos sa pagduhan sa iyong mga pulo. Panalangin niya ang mga sponsor, sa ilang pagsuporta nila nga buhat, tabangin sa Ginoo sa ilang mga pagpananom, sa ilang mga pagpanguma, na makabaton og igo, og daghang mga ani, sa ilang usap ng mga nasakan, abuga at ng mga dangan, og labos tanan amahan, ang ilang mga panglawas, mampingan, ang malikay Ginoo sa mga talagman sa Grasyo. Kanamong tanan, among giampo amahan, kasi amon niyang pagbalik ang mga pulong among natunan ng karon, dili kini mismo makawang magamit ang Kristo sa pagpangandam sa kinabuhi, sa imong duol na pagbalik. Among gisalig, pinagilamang sa imong butong anak, ha, among manuluwas sa bueno, sa alas timbangan sa katalungan, ako si Brother John de la Piña, ang ganyan nga pagbutyag sa kamatuoran, matun sa kaluwasan. Apa na pagtipig sa kamatuoran, may krimin sa katawan. Nagasalamat ng gabi, God bless you, babay, versikulo lang, walang personal. Sa mga kagabi, sa mga kakna o sa mga kasyon. Salamat!